Nakadawat ta og comment nga nag-ingon. Hello sir, need your advice. First year college, nabilong gyud ko sa ulawon sir. For me is nasag ko'y idea, especially sa oral recitation. But for me is kulang ko sa confidence. So sad lang kay ang idea na ko na answer na sa lain. Please advise me sir. Thanks sir. Usual ni sa first year college no kay sa college magod dili na kayo mag-discuss ang teacher. Usually ang mga estudyante na maoy pasultihon niya, ang mga teachers din ha mo facilitate na lang, dili na sila kayo mo explain gani. Pasagdaan ra usahay ang room aron na ay interaction ang mga estudyante ug mogawas ang ideas. So, nga ko ika-advise ni mo, Zilla Frit, tingog lang. Sa pagtingog, sir. Isa sa kamot. Panagsa. Suwayi, mo nagitawag face your fears. Suwayi og isa sa kamot. Nya kung tawagon ka, isulti mo idea. Ug ayog kahadlo kung sayop imong idea or sakto. Kaya kung sayop imong idea, mao ganing i-correct na. So, ayo lang po kalain, i-correct imong idea kung dili pod mao. Pero kung sakto imong idea, at least napagawas nimo ang unsay imong idea. Kay usually, ang imong idea nga dili nimo masulti, kanang mura ganig makalagot usahay no. Parihar may idea ako man tatoy mo answer. So, face your fears. No. Isa sa kamot. Nya kung way mo isa, ikaw may dare og isa. Ang sekreto lang para dili kayo ka maulaw kay ayog taasa ang imong isulti. Unya na ka mo taas kung ingnon ka, please explain. Ini kung man imong sulti, ayog lingkod dayon. Paabot sa nga moingon na imong teacher, can you elaborate or can you explain usa na nimo isulti ang uban nimong nahunahunaan? Ini man kung sakto ba ang imuhang nasulti or sayop, dawata ang comment. Kay aron mo grow ka. Kay kung dili na mo dawaton ang comment, di man ka mausab, di man ka mo improve. Kay close magayo or sirado magayo, be open lang yun. Okay? I hope nakatabang ako ang gisulti.